Good afternoon. Good afternoon, day tanan. Kumusta ang holiday? So, good as holiday karon. Okay, sa mga musulod, maayong kuan di ay. Mayong pagsulod, sa wapa kasulod, panulod na mo. Di ba? So, it should. Okay. So, we'll just try to cut others kuan. So, mag-music sa ta guys. So, nanguli na karon ang mga nagtrabaho o kuan. Nagtrabaho sa gobyerno kay alas 2 ra ko na taman. So, alas 2 ra. Welcome. Welcome sa mga manguli day kay ugma sugod na sa Webisanto na sa mga manguli amping sa pagbiyahe. Amping sa pagbiyahe sa mga naapa sa ilang ipang trabahoan, iniguli ninyo amping sad. So, while napata na naka-home quarantine pa ta guys, so ari lang ta mag-live. So actually nahuman na po ko ganiha. Pasa sa mga dapat ipang pasa. Yeah, sa mga sulod na mo. Okay, sa bagong nasulod. Welcome day guys, welcome sa akong live. Please do comment lang guys ko aron ma-recognize. Okay, so gani kay tomorrow holiday I don't know sa inyong buhaton. Ang ako in taon magpabilin sa akong gipuy-an. Okay, sa gadahan mo sulod na. Actually, ag-among mga kinakusgan nga mga MTs is nagsige pa sila checking. Thank you for kuan di ay sa pagsabot namo nga naka-show. Okay, so sa nisulod, hi day. Mayong palis kanimo diha. Okay, so pagpatagad sa pagbutang, pag-comment lang kung kinsa. Kaya atong ikuan guys. Okay, so thank you everyone. Thank you everyone sa pagsulod. So hopefully malingaw tang tanan. Sa ganahan magpa-shoutout, go. I know tomorrow is kuan, so atong ikuan atong walingon sa Ginoo. And then sad to say pod nga karon na ihatod sa iyang katapusan nga
pahuway si ang kinakusgan nga DJ sa kinakusgan ng DJ sa Kiss FM nga ako pong kauban sa buhat. So padayon sa imong panaw. So sa mga musudlanay, daghan kayong salamat. Thank you sa patamsak guys, sa pagpabilin og bakas. Thank you, thank you, thank you. Okay, so nagkakuan. So, salamat sa nisulod. Thank you, thank you. And then, kung ganan mo, pagbakas na lang mo diha after na makasulod na guys. Thank you, Dan. Thank you. Thank you sa nisulod. And then, unsa pa, atong isgutan karon. So, we best, taas-taas mag-holiday kay karon actually, ang mga nasa gobyerno is, di pa pauli na, kay naimay mo alas 2. So, holiday, Webes, Biyernes, Sabado, Domingo. So, dako kayo bakasyon guys. So, sana kanang sulit-sulitan yung bakasyon. Kay kami sa amo school, kami nasa sa grade 12, mag-release na mi og card karong Monday. So, we need to be busy yun. Di ba guys? Dapat busy. So, ang uban nga nagtrabaho sa private, padayon nang gihapon guys.
So, enjoy your holiday, guys. So, at the same time, while enjoying your holiday, safety lang gihapon, guys. Follow lang tagihapon safety protocol, guys. Kaya dili pa maayo ang panahon. Isuro-suroy itapok-tapok. Masa ba mga activity rong kuan ba? O ibis, mga city palabras ba? Pero naa, 'di ba? Pero gibawalan man tingali mag actually daghang bawal karon guys nga actually dili wala man ta sa new normal karon. Kan lang safety lang gihapon ta guys. So bawal ang bisita iglesia, gibawalan gyud. Unsa pa gipangbawalan ang dako nga tapok sa simbahan, bawal gihapon. Unsa pa gipangbawalan ang pagpangaligog dagat, pagbanding-banding, bawal gihapon. So hopefully mo palo tag protocol guys para iwas sakit. It's better nga naratas balay together sa tong mga pamilya. So, muna dapat ato i-follow guys. So, dili magpagahig-gahig ulo ha. So, follow lang ta.
Okay, okay. So, while waiting sa mga manulod, pa-music sa ta. Okay. So, mag-live ra ta og kuan guys ha, 30 minutes. Then salamat sa pagsulod sa akong live guys. So kanay tabi-tabi lang, pa-remind lang sa tanan nga kinahanglan safety. 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? 'Di ba? So safety lang ta kalingaw guys. So careful lang tatanan guys, especially nagmuli kay ting-uwan, katong mamulay og hayo nga biyahe.
So, ingana na guys. So, we will be out at when we say nakahuman na tag 30 minutes. So, mauta hopefully ay nyo lang balik-balikan ng live. So, yun na guys. Okay, so, well, nagkuantare. Great, kuan lang ta, pa-music lang gihapon ta. So, better nga kung holiday man gali starting tomorrow until Sunday. So, better nga nara ka sa balay, magtanaw og TV, banding-banding sa pamilya, or anara sa inyong palibot. Ayaw na mo kuan kung ayaw na mo gawas or lakaw kung hayo inyong lakwan. Kaya dili ta sure. 'Di ba? So, ingana na siya guys. Shout out dai sa Panglaw ni Viners dai. So, mga kinakusgan sa Panglaw nga hilig og Vine. So, Panglaw ni Viners, shout out dai. Also, shout out dai sa Kaabag. Kaabag nga Eco Warriors. So, hopefully makakita-kita ta soon. Kay sa atong GKTY, ano sa aday atong GKTY dai. Getting to know you, ano sa ang GKTY. Kay aron magkaila na ang mga Eco Warriors. So, ingana, ila-ila good.
Okay, so I think we only have 2 minutes to cut this. Kay aron makapahuway tang tanan. So all you have to do now again and again, pahuway. Kay murag na busy, especially sa taga grade 12 nga nag-teach sa Dr. Cecilio Putong National High School, pahuway mog taas-taas. Kaya na upat kadlaw bakasyon, pero I know nga ganang bakasyon kung wa pa nahuman ting dili busy gapon na. Agoy, na ini sulod. Okay, shout out the ay ni Koan. Kinakusgan sa Mayakabak. Why duwa ron ay? Ang kinakusgan sa Mayakabak, shout out day Christopher Pellegrino. Kinakusgan nga. Okay guys, so we'll be ending up mga kuan. Puho na oy, puho na. Thank you day sa pagsulod di ay Christopher Pellegrino. Okay, so thank you day sa pagsulod sa akong live Christopher Pellegrino. Duwa day tapuhon ha. Sunod na taduwa kay kuan gyud uwan ba o ngano ni uwanan ni mura ting init manunta. Okay, so ato na ngayon guys. So thank you for coming sa akong live and soon makita-kita ta. Bye bye everyone. Bye bye. Bye bye guys. So be safety kalingaw guys. Bye. Have a great day. Bye bye.